Matay Brad, wag ka nag-usaba. Wala gini mo natuhop ang akong gipang istorya sa imong galamhanan. Mama di pastor. Na nga mag-aaray mo og lapad karon do. Kani mo go pastor. Kumakain ng pastor ka puyo pastor. Wala hindi ako ginawa pastor. Sa una lang sa kita pastor. Matay Brad, sa akong pamina ba wag gigay kausaban. Nami magpupunintan do ay pastor. Imo kung balik-balikan pastor, murag mausab gid siguro ko pastor. Oh, depende ra nimo Brad kung maminaw ka sa akong mga pulong nga gipang istorya diha kanimo. Nga pastor, ug mukuyog ko anang imong tinuhuan. Usa pa gidili pastor. Daghang gidili. Sama aning tanduay, hilimnon. Nya pastor atong miyagi maling huboga man nimo. Oh, kining duol ta sa kahitasan. Duol po ta sa tentasyon. Amo ba pastor? Nya pa pastor, so laing kuan pastor, so laing gidili. Sama sa pagpamayi. Wala ko ana pastor ay. Oh. Pagkaog baboy, Nya pastor, busunod gid ko sa imong tinuhuan. Di na gid ko kaubaboy. bawal gina siya. Maman pastor, bawal gid na sa inyong tinuhuan. Oh, bawal gina siya kay naman. Ang baboy maka-high blood. Oh, Oh, nya kay tambok man ka. Paglantaw ko nimo karon tambok kay ka. Nasa mo taga-init kayo, duol ra kay ka madisgrasya. High blood. Paita di ani Oh, pastor. muna akong advice nimo. Ang ako amang god. Pagpadaghan ko sa akong mga membro. Sama nimo karon. Kung mo abihon ti ka, masunod ka nako. Nya kay tambok ka, madisgrasya ka. Sumawadaan kong tao. Mo Mo na akong purpose. Sige pastor, ako sa mulaon pastor ha. Sige. Ako sa ning kuan pastor. Muna sa daki ko nimo pastor, kay ako sa unaon pastor ha. Sige. Inani ka pastor ha. Ay, dala na kay. Ano man pastor? Oh, kay makakasala ka ni. Sige sige pastor, salamat kay pastor. May na po niyo niya. Boss, ato tayo lang kaloy. Tayo kaloy. Kaloy ko. Ato tayo lang kaloy. Kaloy ko. Uy, naman si Pastor. Pastor, may hapon niya. May hapon mo bro, mas mayo, ginamo. Pero magtiwas ta sa ato mga pulong. Mga nalimtan ang ngani. Tiwas dito. Ano ba pulong lang? Pulong sa beer, pulong sa beer. Sige, sige mong dala, Pastor. Mas mayo nakita ta kusab. May hapon, may hapon. May hapon. Mapay ato kinsam ning kuyog niya. Bago na nagawa sa persuad. Mapay tato. Agad ako makasala ni. Ang ganda, BM ba? BM. Dim, mas mayo nga maambit ako mga pulong karon nga akong may istorya diha kanimo. Manglingkod ta. Daw palihod ko sa mga bangko kaya akong palingkuron atong mga bagong bisita. Especially ni karon gikan sa presuan. Sige, Kon. Salamat, Pastor. Salamat kay Pastor. Maminaw ko yung mga pulong, Pastor. Hindi mga palawbog. Saan palingkuro pa ba ni? Ano ito, bro? Bad. Salamat sa'yo, salamat sa'yo. Brad. Gusto tayo ngalan din mo, Brad? Ay, sa Rodel ko ba? Rodel. O pa yato, anong sa may nungdan nga na priso ka? Nang-rep ko ganay, Pastor. Grep ka ganay? Sabi, nasakman ka? Katong anay ni Tornino ba? Si Tornino? Ako man ang papastornino. Ako nitong anay imong grep. Ay, Pastor, pasalo aja ko, Pastor. Kaya, naman yung gayian dito ako, Pastor. Ang mahirap po deh, nga galudluhod ko. Nadungog rigid sa kitasan na akong ipangampo nga unta, mapriso ang gihimo ato. Nakila, anay, bisa ko pasalo ng Papa, Pastor. Nato pa, Pastor. Ato lang tanaw ng linong Pastor. Ang dili, diha lang na siya kay ang meanings ng duhay. Tanan aniya ni ini, demonyo o yawa. Kasabot na mo to. O muna nga akong gibunlot ni sa iyong kauban ganina. Muna nga akong gitibig-tibigan dre. May na lang nga tanaw na to. Ang manalo ko bang Pastor ka Pastor? Oh, si Kaloy ba? Si Kaloy. Kaloy. Ang kato, sorry, pambot. Ari po, nakay pa rito. Kanding may kupahan ko, Pastor. Mao din hinulusol siya nako gina kay basin mosulod to sa kuan. Nakaabot nga dito sa prisuhan kay. Hindi ko to. Ratang nila ng buto sa mo. Paano ra ba to siya nga mosunod sa akong tinhuan? Ano mo ba? Gano'n na mo ko nga wa mo goy tubig. Wa mo goy tubig nya uhaw ko ginawaan ba. Mo lang aksong ginuktok ko. Tagay si Pastor. Pastor, ano ba? Pero usa pa lang akong ginuktokan karon kay gano'n na po ko ato ningagi nga hubog ko. Na karon gyud paningot mga baso ko daw murag. Lami din ta. Ano ba dito kay bugnaw kay Pastor? Imo na sa sunod sa ulo ko. Sige, Pastor, salamat, Pastor. Lain pa ato, Pastor, atong ni Anhi ka diri. Perti man imong huboga. Nagplano ra bigyan ta ko nga magpalo ko sa imuhang tinuan kay mulon ko. Balik kasi mo pangutana Brad. Kining dool ta sa kitasan Brad. Dool putas tentasyon. What? Oh, mo na nga. Ano Pastor, dili nyo ka matintal ni Pastor na pwede mamugnawa.
ako sa una-unaon. Mura og nas kung kasing-kasing nga dili duwaton ba nako. Kaya ko kaygot. Brad boy, akong tambag no, bago na lagi tong tata aron manaw ang atong pamuyo ba. Ay ako sa kay uhaw kayo. Gininar ko ninyo labi-labayan, stagay. Way tubig dia. Grabe ko pastor ay. Ay may nana kay tawag biya pug ko. Uhawon po. Oh, pastor, inom gid. Kana pastor, inom gid. karon Brad, natambala naman ako ang kauhaw. Pasensya yun mo sa akong nakibuhat karon. Kay tawag biya puta. Nga uhawon po dayon. Pagsir-sir lang punta sa itong mga tagay. Ugid pastor. Oh. Pero mag-iangayon ba? Mag-iangayon. Mo man ay gipalapnag karon sa kitasan nga. Manggiangayon. Oh, ako ra pun tagay. Gina pastor. Okay, uhon po. Kaya magdiwan. Nga, Pastor, kaya wala naman itsuro ng Pastor. Magandang dala. Ano na abrihan, Pastor? Oh, may problema, Brad. Ato abrihan eh. Pero mag-angay-angay ta kay mo isugo sa kitasan. Share your blessing. Wala man tayo pumutan, Pastor. Palayaw May ko. kanting sa akong binilihan, Pastor. Ang baon. Oh, pwede. Kaya na gini Pastor, ito po ni Tia Dogi. Bro, Bitan gid si pastor. Dinin mo, Brad. Liter. Pastor, napay. Ikaw ta kay Kinsa na, mura nang naglaga. pulutan. Napay, Pastor. Pastor, Mura man nagkalong. akala Pastor dyan hangat. Akala. Wala rin ito ko ron. Akin eh, may lami ka, Brad. Kaya palila ko na. Punta ka. Tago na ko na yan, Pastor. Brad, palpak akong misyon karon. Kamo ginilampos sa inyong mga isyu karon. Ngayon ko kabante. Hindi, Pastor. Hindi, Pastor. Time pa. Lumag kami gabit inas ako kadjak. Oh, yung kayo, Pastor. Kaya ba tingyo. Ano ini ko. Pastor, mapando. Wala na kang naghanda, Pastor. Wala nang lulunod ka, Pastor. Pastor, Tinuod gid itong giingon ni pastor no. Kana magkaon-kaon og baboy, mag-inom-inom og pamaye. Nya ako kusog mo ka og baboy. Akong asawa na ni maho ra ba ng anay? Matay og tumano ni nakabutang diri sa balaang kasulatan. Daghan ang mabungkag pamuyo no. Pero angay ra man po ni sa among kakuan ko kaluwasan. Matay. Tinuod gid itong giingon ni Pastor Warren. Na amang gipon nakasulat ha ani oh. Tinuod gid ay. Naara day ka diring minataya ka? Sa ko kakangan og isog mo kay ka. Kinsa may di masuko anak nga usa ka semana naman kay uli-uli. Ako kung kuning giton aning giingon ni Pastor Gang, angay ra mo rin sa tong kaluwasan. Kaluwasan sa imong kabuang. Tinuod bina Gang, tungod na akong nabasahan tungod ni Pastor Warren Gang. Dako na ikaw kusaban sa kong kalingon Gang. Dili na ko mukha og baboy. Dili na ko maghubog-hubog. Ang importante kay Gang wala na ko mamaye, di ba lo? Pamaye sa imong kabuang wa pa magay ka natulig bisuta ka. Pasaga naman ng istorya. Pangutana sila ng gaw bubuyaw, pisot na ka. Pisot ka tinuod Gang? Ako diyan, sabi mo sa pisot ka ba? Nabuang na jud kang minataya ka ba? Usa ka semana na kang walay dugdurog nako. Katuman ra magugusing ingon ni Pastor Warren Gang. Yan na po diri sa kasulatan Gang oh. Ya, di ko pa kanon og baboy. Nadugay na kong dulog-dulog nimo na nimahon kang anay god. Shoutout dai ko diha ni Mary Jane Balambao from Osami City, Bincio Tabania, Lapirian Bio Vlogs, Kali Kainuman, Lisel Sumailo, George Sumailo from Cebu City. Shout out. Shout out ko kay Juan Carlos and Rose Lumugo and Gestori Gerald and Jonah Custodio. Shout out. Shout out dai ko kay John Paul Vlog 7, GR Aguirre de Moral, GC de Moral, Anar Dennis de Los Reyes, and Elpidia Ratso from Dubai. Shout out. Shout out day ko ni Gag TV Vlog ug sa taga Sikihor nga Jondel Magpiyong, Christy Valesco, Melboy Coot, Jenny May Tingkang. Shout out. Shout out po dai ko kay Reneme Recoldate, Tinkrio, Wahaw, Carlito Dugmaon and Chris Jane Vlog. Ari kuya sir. Ay, shoutout ko kay Bravo Dani, Frank Hinugin Buhos,
Chris Mix Vlog ug kay Jose Lu. Shout out day ko ni Janly Kalumba, Renato Alimbo og ni Libby. Kali kainuman. O di mana de? Kainglit. Enlit og ni kuan. Isaak Padayag. Padayag. Oh, shout out ko sa mga katupa rin sige ora, Lugsarang Clip TV, maluyo mo kaluyan mo sila. Bire Chris Kuot nila ni Milade Bilode Ede Bahian, Jerome Gibay, Pimadron Misad. Ug salamat sa among 1,600 followers. Ug sa among 164 ato mo sa YouTube daw, sa laag mo dito subscribe. Thank you. Thank you. Shout out ni